Ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council may pahigayon og usa ka symposium batok sa paggamit sa ginadiling droga ngadto sa mga graduating class sa Sipaway National High School dito sa ilang function room atong Julio Jess 2014. Maoki ni ang unang higayon karong tuiga nga ang kadak ni himo og usa ka anti-drug abuse symposium. We are going to the different schools, a very important thing for the NATO, especially also for you, high school students. Some of them are fourth year. At your age, mga adolescent, ganahan kita mag-uong sa balo, at ganahan kita mag-inaw-inaw. So, we also want to know kung sa may atong dapat himuon, kung sa may mga efekto sa atong himuon. Kaya that will affect you, that will affect the community. That's why kita sa syudad, and you have your national information campaign. Because of what you will know, from information na makuha ko, the wisdom that we get, we will also make a decide kung sa may maayo na ako ang pag-alingon. Kung sa may kaayo sa atong pamilya, kung sa may kaayo sa atong komunidad. Kung maroon na ako kayo, hindi lang sa siya, sudat na ng Carlos, kundi sa mga Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa Pilipinas, kalimutan. Ang droga. Nanong mag-isod kayo hindi siya na problema. Kung nasa tanan, makagupa po sa pamilya, makagupa sa lawas, makagupa sa panglantaw na po sa trotong muna, naamis ko ba nga ninyo ron, nasuporta din ang anti-drug abuse symposium para kamo sa inyong pagkakaroon, sa inyong level, sa inyong pangunahuna, makapalungkodaan, gabili inyong aming suwayan, istingan, gamitan natin ang two words, no to drugs, never associate users. Ang mga regular nga mga lecturers sa maong symposium mao ang mihimo sa ilang tahas. Gihisgutan ang ill effects of drug abuse nga gituki ni Dr. Arnel Lawrence Portugues sa buhatan sa City Health. Gihisgutan usab ni Dr. Portugues ang anti-drug abuse kon substance abuse nga mao ang misuse of drugs nga moresulta sa physical, emotional o behavioral nga kausaban nga magdala ngadto sa pagsalig sa droga kon substance dependence. Ang mga characteristics kon timailhan nga makita sa usa ka tawong drug addict mao ang nanghingapin sa tinguha sa droga, nagsalig physical sa droga, adunay tumong nga magpadulong sa pagkadlulong sa droga o mga daotan nga epekto makita gayud sa ilang panglawas. Ang ikaduhang topiko nga gihisgutan mao ang legal matters. Kabahin sa paghupot, paggamit, pagbaligya o paghimo niining ginadiling droga, kini gipaambit ni Romeo Saavedra, Administrative Officer sa City Legal Office sa siyudad. Gihisgutan usab ang multa o pagkabilanggo batok sa pagsupak ni ining Akta Republika 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Lakip sa niini ang madakpan sa pagmintinar sa lugar sa pagpahigayon ang paggamit, pagbaligya o paghimo sa ginadiling droga. Si Senior Inspector Mark Anthony Daroca, Deputy sa Kapulisan sa San Carlos, misaysay sa Akta Republika 9165 kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ug dakpon ang usa ka tawo kon siya magkupot o ginadiling droga. Iya usab nga gisaysay ang mga krimen nga posibleng may kalabutan sa ginadiling droga nga mao ang murder kung pagpatay, rape kung pagpanglugos o thief kung pagpangawat gawas pa sa uban. Iya nga gitug-an ang mga destinasyon kung padulungan sa mga taong adik o kini mao ang hospital, bilangguan o sementeryo kung pasyente, pagkabilanggo o kamatayon. Si Pastor Adolfo Lamputi sa Calvary Baptist Church, maoining tuki kabahin sa religious matter o pagmanghimangno sa mga estudyante nga dili na lang sulayan ang ginadiling droga kay kini nga walay mahatag nga kaayuhan sa kinabuhi sa tawo. Si DepEd Supervisor Charlemagne Smili ang mitapos sa samaong symposium o mihatag sa closing ceremonies. Na ayaw mo kukulong anang mga preto, mga pusher, no? Kulit ang mga pusher, ngayon siya. Kisa itong ilong amigo, or tell me your friend, and I tell you who you are. Now, so, ilong kulungan, mga pusher, mga adik, sa kapag ikaw, adik siya.
So, ato ang tumanan. No? Dapat ito ang tumanan niya sa buong bangayin sa ganit. Pag-asa ng bayan. Masawang sa inyong inyong pag-asa na kung nalulog na mo sa grupa. No? Okay? So, dapat kita mo ito na nabitan o inyong ito bitan pagpilaw na lang. Kaya na lang kung kuriyosidad. Kuriyosidad na okay. Baka dito usab sila si City Mayor Gingo Valmayor Jr., SP Member Tiston Carmona o si Boy Librudo sa maong kalihukan.